Buot unta nga daghan magpatambal sa ilang sakit. Amen. Kaluy sila. Kaluy sila. Tabang. Tabang. Hala, kinsa man eh? Si Maringkay man eh? Maringkay? Naunsa man ka Maringkay? Tabang maringkay. Na, gidautan siguro ka ba? Uragana jud maringkay. Lain man kay akong paminaw. Mauna, kay suyaon magug kay kagod. Sa ingon nimo maringkay? Ay, anak ko Maringkay, na ako'y kaila nga man ang balay. Legit man ka na maringkay. Maulian man ka ako. Maulian lagi ka ato. Tara, dalon ti ka ato. Layo pa ta maringkay. Nanata diri Maringkay. Mauna ingon nimo maringkay? Oh, mauna siya Maringkay. Unsa yung tuyo? Nung, magpatambal unta mi. Kinsay patambala ninyo? Kini akong Maringkay nung. Aminaw na ko. Mura gidautan na. Kabalo lagi ka nung. Tungod kay ako ang legit nga manambalay. Nung, magbatambal unta ko ba? Kay naglisod na jud ko ginawa. Okay, lingko dire. Nung, unsay una na akong buhaton? Okay, ang una na tong buhaton, ato sang susihon kung kinsay ang daot nimo. Mauna, ay suyaon man kaayo. Gidautan na. Nung, ang gusto unta nako ba? Mobalik bitaw sa iyang gibuhat sa kuha? Okay, kung mao na gusto nimo, wala problema. Oh, kaluy ang naghimo ni saya ha? Ibalik kini sama sa pagtuslok sa dagong tanawa. Agay! Agay! Hoy, maringkay na unsa man ka? Wala ra Maringkay. Muragi. Appendix ra ko. Huwag ka lang magsugod ka sa orasyon, dumay ta sa Panginoon amin. Amen! Kaluy siya. Kaluy siya. Nung, ang gusto jud nako ba? Kana masakitan jud siya pagayo. Ay kabalaka, pasakitan na to siya. Huwag kining gahuma, magabalik sa iyang kamo. Agay! Agay! Nung, gusto jud nako mahibalan ba? O kinsa jud nagdaot sa kuha? Wala na problema. Ang nangdaot sa imo ha, kaila ra nimo. Ha? Tinuod ka nung? Kinsa man na siya? Hala, basig masakpan ko ani ba? Dapat ang tuson na gyud nako tanang kasakit. May palaging wala na ko na siya dala diri ah. Legit man gyud ay ni diri ah. Madam, ayaw kabalaka, kay mailhan na itong naroon og kinsay ng daot sa imo. Huwag kaning simboluha ang simbolo sa nangdaot sa iya ha. Amen. Unsa man na siya nung? Okay ni simbolo sa nangdaot sa imo ha. Unsa na po kaya na? Masakitan na po ko ani. Muutong ra jud ko ani. Madam, mauni kini ang last na kong orasyon. Maunang, mailahan na nato og kinsa siya. Sige nung, salig ra jud ko sa imuha. Oh, gamhanan, paliho ko gabay nga mailhan na mo kinsay nang daot sa iya ha. Amen. Hala! Unsa man ni? Hala! Ano man gyud ni? Maringkay? Ikaw din ang daot nako? Madam, nasakpan na gyud ang nang daot sa imo ha. Maringkay!